Okay, good day, good day, good day. Welcome to my FB page sa YouTube channel. Kini inyong lingkod si Pastor Armando Espontiro ay nagbabalik. O maayong adlaw sa tanan mga kigsunan. Dito naman tayo sa munting programa Gospel of the Kingdom. O ginaot mga kigsunan nga inyo kini nga tutukan usab. Ato ang main theme the Gospel of the Kingdom ug atong subject karon may tungod kini sa Halloween. Ayaw kalimot sa pag-tune in sa inyong mga gadget o gato kining isgutan karon ko niagi na ang maong mga activities o sorry nga karon lang ko naka-update sa kabisi sa maong higayon. Igsunan ko diya sa Ginoo, shout out sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Hinaot nga prepare mo sa kanunay sa maong mga kalamidad sa nakainlaing dapit karon na subok kayo pamalandungon o mao kana ang mga pahinumdom sa Ginoo. Sa mga dapit nga diin dunay mga kining gitawag nga idolatry, suko gyud ang Ginoo kaayo na no. So sugdan na nato sa pag-isgot ang maong subject may tungod kini sa Halloween ni Galaigsoon o atong makita nga kining nga subject Halloween o bali tulok kini ka mga main subject nga atong may sigutan karon o niagi na ni no. Nilabay na ang October 31 and November 1 and 2 no. Ang usa kini ka kini nga gitawag nga tinuuhan o pagtulunan no. Ang kamatuoran mahitungod sa Halloween, All Saints Day and All Souls Day no. So mao kini ang facts mga kaigsunan ato makita dinhi ang Halloween gisaulog kini sa panahon sa gabi sa ika-31 sa bulan sa Oktubre. Samantala nga ang All Saints Day gisaulog kini sa panahon sa ika-1 sa bulan sa Nobyembre no. O ang All Souls Day gisaulog kini sa panahon sa ika-2 sa bulan sa Nobyembre. So kini nga maong practices mga kaigsunan makaikag nga kasayuran sa kining gitawag nga Halloween no. Og number 1 atong isgutan ang Halloween, nagpasabot kini sa All Hallows Eve kun balaan nga gabi. So naatay back up diri nga mga referensya mga kaigsunan og daghan kaini ang mga nagpamatuod nga diin nag-existar kini nga mga practices og matud pa dinhi usa kini ka Celtic festival sa maain which was the Celtic New Year source. So makita na sa HTTP www Albany. Number 2 nga rason niini nga gabi gituuhan nga muduaw ang kalag sa namatay nga paryente diha sa iyang panimalay. So mao ni ang gitawag nga Halloween no. Ikatulo mao kini ang panahon nga ang mga buhi mo entertain sa mga kalag nga nangamatay. So muna yung meaning sa Halloween no. Og akong na-highlight din mga kaigsunan, the Druids celebrated this holiday with a great fire festival and encouraged the dimming sun not to vanish, and people dance around bonfires to keep evil spirit away, but left their doors open in hope that the kind spirit of love once might join them around their hearts. So mo ni ang ilahang gituuhan mga kaigsunan nga sa panahon sa Halloween October 31 prior sa November 1. So sa pagagabi na mag bonfire sila og aron daw kuno nga muhawa ang mga evil spirit og ilahang biyaan ang maong pultahan nga nag-abli aron nga ang maayo daw nga espiritu sa gugma nga mojuin ngadto sa ilaha. Diha silang kasing-kasing.
So usa kana ka tinuuhan mga kaigsunan. Lantaw na to kung gipaboran ba ni sa balaan nga kasulatan. Number 5 nga rason, mao kini ang gabi nga dispiras sa pista sa Samain, gilitok ingon nga Samhain, no? Samain pronounce Samhain or Samhain means summers in by the Celts in old Germanic and Celtic societies, what we'll call equinox, and solstice mark the middle of the season, not the beginning. So na mga source din mga kaigsunan nga atong makuhaan, o taas man so ato lang ning targeton o gi-shortcut na to, no? So diri atong makita mga kaigsunan nga kining gitawag nga Halloween, mag-costume ni sila og kining pangit kay nga mga props, no? Matud pa rin, the spirit were believed to be either or entertained by the living or to find body to possess for the incoming years. This all gives reason as to why dressing up like witches, give reason as to why dressing up like witches, ghosts, and goblins, villagers could avoid being possessed. So mo ni kuyaw kay mga kaigsunan kay matinuod na gyud, no? Mo bisita gyud ang kining tawag nga demonyo o ngani ang uban ana maposes. Okay, ato na sugdan mga kaigsunan. Nagsugod ay padayon day. So diri na punta sa All Saints Day, no? Kuma naman ang Halloween, ibong una sa October 31. Kining All Saints Day, unang rason din mao kini ang adlaw sa pista sa Samain. Gilitok ingon nga Samhain. Gisaulog kini sa bulan sa November 1. So mo na ang gitawag nga All Souls Day. Ikaduhang rason mao kini ang adlaw nga ang mga buhi muadto sa lubnganan sa nangamatay aron didto sila magkumbira, magpangadji alang sa nangamatay o uban pang programa. Kining All Souls Day, matod pa din ang maong gitawag nga tradisyon, mao kini ang adlaw nga kaangid sa pista sa sawain, Christian influence. When local people converted to Christianity during the early Middle Age, the Roman Catholic Church often incorporated modified versions of older regions' tradition in order to win converts. Pope Gregory IV wanted to substitute Samain with All Saints Day in 835, but All Souls Day, November 2, which is closer in resemblance to Samain and Halloween today, was first instituted at the Prince Monastery in 998 and quickly spread throughout Europe. So dito ni sa Europe nagsugod galag soon. In 16th century, Christian village children celebrated the Vigil of All Saints by doing the dance macabre. The seven brethren whose grisly death is described in the 7th chapter of Deuterocanonical book of Second Maccabees. So sa apocryphal book ni makita, is also said to have resulted in children dressing up in ghastly costume to signify this death. So muna nga mahadlok yung taon niya. Prap raman na ito. So ikaduhang rason mao kini ang adlaw nga pahinungdan ang tanan nga kalag sa mga nangamatay, pangadji halad sa pagkaon, mga programa nga ingon sa mga patay nakig-uban sa mga buhi. So muna mga kaigsunan natong makita o klaro o ato mangining na nasaksihan nga diin sa panahon sa October 31, November 1 and November 2,
annual gini nga ginahimo sa mga kining gitawag nga mga kabilin-bilin, mga kaigsunan, no? Mga kabilin-bilin. So ato nang imbestigahon ang balaan nga kasulatan unsa ang pamahayag sa pulong sa Dios mahitungod niini, no? So pay attention ni Galaigson kay ato nang sugdan sa pagtuki o pag-refer sa balaang kasulatan. Number 1, una sa tanan, ingon sa walay problema kini nga pagsaulog sa katawhan apan napungot ang Dios batok sa katawhan sa pagbuhat nila niini. Astilan mapungot dili day malipay ang Ginoo, mapungot di ay, no? Ngano ka, no? So sugdan nato sa pagbasa sa mga referensya diri sa balaang kasulatan. Matod pa diri si Isaiah 65 verse 3, usa ka katawhan nga sa kanunay nagahagit kanako sa akong naong nga nagahalad didto sa mga tanaman og nagasunog sa insinso ibabaw sa mga halaran nga hinimo sa ladrilyo. Isaiah 65 verse 4, nga nagalingkod sa taliwala sa mga lubong, ito sa minteryo, og nagapuyo sa tinago nga mga dapit, nga nagakaon sa unod sa baboy ug ang sabaw sa mga butang nga dulomtanan anaa sa ilahang mga sudlanan. So kini mga bersikulo nga gigamit sa Sabadista og itira pod sa mga nagakaon og baboy. Tama man nga dili gyud ipakaon tungod kay gihalad ni sa Dios og kining gitawag nga diwata, no? So naa sa Bible gihalad ni sa mga gitawag nga diwata, no? Naa sa lubnganan. Isaiah 65 verse 5 nga nagaingon, maglain ka pagtindog sa imong kaugalingon, ayaw pagduol kanako kay ako labing balaan kay kanimo. Kini sila mao ang aso sa akong ilong, usa ka kalayo nga nagadilaab sa tibuok nga adlaw. So dili ganahan ang Dios manimaho sa maong ipanghalad igalaigsoon. Ona nga nahitabo ni sa Old Testament nga makatawhan sa Dios og gusto sa Ginoo nga dili mag-compromise ug maglikay kay nahimo kining na mahugaw, no? Hugaw sa tubangan sa Ginoo. Ikaduha nga rason, kini naisama sa mga milo sa singgalong nga sa diha nga kauno nila ang punuan sa mga paras, makadaot kini dili lamang sa bunga kundi bisan sa tibuok nga tanom. So gikasama sa kining mga milo, mga kaigsunan, no? Ang atong pag-compromise niini naisama sa tugot nato sa mga milo sa pagkaon sa tanom nga paras og madaot ang tibuok tanom nga nagpaila sa pagkaguba usab sa atong espirituhanon nga kinabuhi. So ang mga Kristohanon nga niapil pud niini og nagkompromise, mga kaigsunan, so naguba gyud, no, ang espirituhanon niya nga side og bisan pa sa iyang itawag nga nakurap, no, ang iyang espirituhanon bisan pa gani sa physical nahimo kini nga magmasakiton, no, tungod kay nahugawan siya. Awit ni Solomon, Song of Solomon chapter 2 verse 15, mo kining pamahayag sa balaan kasulatan, dakpunta ang mga milo, ang gagmay nga mga milo nga nagausik sa parasan, kay ang atong kaparasan namulak na. So mao ni ang gikasama, no, inang gitawag example kining mga milo, kay sa oras nga masamaran ng imong tanom madao tanan. So Kristohanon nga din naga-compromise sa maong kabilin-bilin o tradisyon, so nahimo kining nakurap ang ihang espirituhanon nga bahin og sa physical ang uban na mga sakit, no. Number 3, ang tradisyon sa katawhan nakailis sa mga sugo sa Dios. So unsa mga pamahayag sa balaan kasulatan, kini nagpasabot nga ang pagtuman sa tradisyon sa mga tao nagsalikway sa sugo sa Dios. Marcos 7:9, mao kini pamahayag sa balaan kasulatan,
og siya nagaingon kanila, gisalikoy ninyo gayod ang sugo sa Dios aron sa pagbantay sa inyong kabilin-bilin nga sugilanon. Muna mga kaigsunan nato makita diri. Number 4, dili tinuod nga ang kalag sa namatay mubalik pa sa iyahang balay. So wala gitugot nga ang namatay kalag mubalik sa iyang balay. Hope City Nueve sama sa panganod nga mahurot og mapapas mao man usab ang manaog ngadto sa Seol o sa lubnganan, dili na mubalik sa ibabaw. So klaro kayo ang pamahayag sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Ang Dios gyud ni mismo nagsulti o gina-record yun nga ang nangamatay wala nagitugutan nga mubalik pa sa ibabaw sa surface of the earth, nga diin nagpahulay na dito sa Seol sa 6 feet below the ground, mo nang gitawag rest in peace, no? Dugang pang pamahayag sa Biblia sa Job kapitulo 7 bersikulo 10, dili na siya mubalik sa iyang balay ni makaila pa kaniya ang iyang pinoyanan. So dili gida, wala na gyud, no? Basta ang usa ka tawo mamatay, dili na siya mobalik sa iyang panimalay o either makaila pa ang iyang mga banay. So mo na gisulti sa Job City Gis. Number 5 nga rason sa matag halad sa tawo ngadto sa mga lubnganan, kini gihimo nila dili sa Dios. Pagka subua mga kaigsunan, mangutang mangutang yun, walay kwarta, mauli sa panahon sa All Souls Day o kalag-kalag, tungod kay dili man yun tinuod nga kalag, unya wala man di ay nahimuot ang Dios, wala man di ay nila ni gihimo sa Dios nga buhi, kung dili sa yawa, no? Literi matod pa di devils and subordinate evil spirit at enmity with God and having powers to afflict humans both with bodily disease and with spiritual corruption. So mao ni ang naobserbahan mga kaigsunan, nahimong nakurap ang iyang espirituhanon nga bahin ug ang maong physical food, ang uban ani mga sakit, no? So tungod kay ang demonyo mo'y nalipay og gihugaw-hugawan yung maayo. Muna sa unang Korinto 10:20, apan giingon ko nga ang ginahalad sa mga hintil, ginahalad nila sa mga yawa og dili sa Dios, og dili ako buot unta nga mag-umalambit kamo sa mga yawa. Sumuna mga kaigsunan, pagkasubo ang mga katawhan sa Ginoo, special people, mga Israelita sa una nagka-compromise sa maong tradisyon, unya nahimo kining nabuhatan og balaod sa Dios, tungod kay ang uban nag-compromise o ilaha kining gihimo nga dili labag sa Dios, no? Number 6 nga rason, wala nay kasayuran ang nga nangamatay kung unsa ang nahitabo dinhi sa dapit nga iyang gibiyaan. Yes, no? Tama. Ang Job 14 bersikulo 21, ang Biblia nagapamahayag ang iyang mga anak nahimong dungganon og siya dili na mahibalo ni ana, og sila ginahimong ubos apan siya dili makatimaan ni ana kanila. So kung ang ginikanan naguna og kamatay, unya mga anak moduaw dito sa minteryo, naghandom galaigson bisan unsa pa ang imuhang kadaugan na success diri sa ibabos kalibutan, wala nagyoy kalabutan ang nagyoy update ang mga nangamatay. Oh? Daghan kayo mga bersikulo nga nagpamatuod nga ang patay dili na gyud ang ayan nga disturbohon og pabalikon pa diri sa masamok o magubot nga kalibutan, no? Ecclesiastes chapter 9 verse 5, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila, tungod kay ang ilahang handumanan hikalimtan. So mao na ang tinuod higala igsoon nga wala na, no? Mao na bitang sa English rest in peace, pahulay na gyud og wala na chance pa
nga unsa pa na napay mga update pa sa mga buhi wala na. Ecclesiastes 19 matud pa dinhi bisan unsa ang hikaplagan nga buhat sa imong kamot, buhata kana uban ang imong kusog, kay didto sa Sheol diin ikaw moadto walay buluhaton. Oh, you see? So ang nangamatay nga nga tao, oh, diin ang ilahang patayng lawas dito sa 6 feet below the ground, o ang ilahang kalag espiritu dito gasa sila unsa ilahang preparasyon di na gina madisturbo, unya walay mga pagbuhat dito mo na nga pahulay gyud, kay dito daw slubnganan diin ikaw muadto walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kaalam. So tapos na, no? Tapos na ang mga gimbuhaton o mga misyon, mga kaigsunan. Verse 7 nga rason, wala kita tuguti nga muadto sa mga tao nga adunay katakos sa hinabi sa mga minatay o magpakitambag kanila. So mao man ni dakong rason god nga moadto lubnganan, kay dito magbuhos sa iyang mga kasubo o magpatambag, no? Buhi dili magpatambag pero patay na moadto na hinoon, no? Pastilan pagkamalia. Adunay warning dinhi sa Leviticus chapter 19 verse 31, dili kamo magliso ngadto kanila nga mga espiritista, ni ngadto sa mga salamangkiro, dili kamo magpangita kanila aron kamo mahugawan, pinaagi nila ako mao si Jehova nga inyong Dios. So pastilan mga kaigsunan, hinahanglan nga maglikay gyud ang mga katawhan sa Ginoo, no? Kay labi na moadto sa sementeryo, so mahugaw gyud, walay log cleansing, nawana magkasakit ang physical, ang espirituhanon nakurap. So tinuod gyud na mga kaigsunan, mao kini ang mga warning sa special people sa mga katawhan sa Ginoo sa Old Testament. Dugang pang pamahayag sa Biblia sa Leviticus chapter 20 verse 6, ug ang kalag nga nagaliso ngadto niadtong mga espiritista kun sa mga salamangkiro aron sa pagpakighilawas sunod kanila, ako nagabutang sa akong naong batok niadtong kalaga og pagaputlon siya gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Mao na mga kaigsunan nga naanata sa pakigsaad sa Ginoo, ang pingi gyud ang inyong kalag ug inyong lawas. Ayaw gyud pag-compromise niini nga maong tradisyon. Sige pa mo adto sa sementeryo, mudua pa mo dito, makikistorya mo sa mga minatay, unya nahugawan di ay mo, no? Kaya ang sementeryo hugaw kay na og baho na sa panimaho sa Dios, og nakighilawas matud pa dinhi, no? Og dili gusto ang Ginoo niya na labi na sa diin nga nag-aspire ka o kanang ni dangop ka sa mga espiritista, mga necromancer. So ang naong sa atong Ginoo iyang gitago og kana mga kalag, putlon ka gikan sa pakigsaad. Munay makasubo sa mga taong wa nahibalo, no? Bisan o nahibalo ba og ilahagya pong gituyuan, gihagit nila ang Dios, kay mo man ang gihimo sa mga Israelitas kaniadto. Deuteronomio dugang pa 18:14, kay kining mga nasod nga sa imong pag-agawon nagapatalinghog sa mga nanagpanagna og sa mga diwatahan, apan may tungod kanimo si Jehova nga imong Dios, wala magtugot kanimo sa pagbuhat niini. So mao na mga kaigsunan, wala gyud pagtugot di ay sa Ginoo, pero nahitabo ni sa Old Testament. Rason number 8, gisulat kini aron dili nato subayon ang sayop nga gibuhat sa unang katawhan sa pakigsaad. So pay attention ni galaigsoon, gipasulat ni aron nga kita nga mga nahimong nasakop sa pakigsaad sa Dios sa New Testament, dili nato sila sundugon tungod kay adunay mga kapakyasan nga ilang nahimo og nakapayugot sa Dios, og ang uban gipangtanggal. Unang Korinto 10:11, karon nga tanan kining mga butanga nang hitabo kanila sa paagi aron mapanag-ingnan nila og gisulat sila sa pagtambag kanato.
Amen. No? Aron nga dili nato sila sundugon kay kanato miabot ang katapusan sa mga panahon sa kalibutan. So kita ang matungnan ini in the last days mga kaigsunan. Busa igalagson, wala naman ko igong oras, hinaot nga dili ninyo pakyason ang maong pagsubaybay o pag-subscribe sa maong YouTube channel. No? Hinaot nga namoy nakuha nga mga pagtulunan mahitungod sa ato ang topiko nga Halloween. So don't forget to subscribe and like and share. No? Ang akong YouTube channel Mary 67 o sa FB page Mindful Moments i-share o i-like aron nga sa ingon niya na updated ka sa mga pagtulunan nga diin atong hisgutan dinhi sa ato ang YouTube channel. Hinaot tigalayson nga wala kayong sawa sa pagtangkilik o hinaot nga inyong humanon sa pag-view kini nga maong nga vlog kay do na moy daghang makuha nini og ang uban siguro wala pa natanggal ang maong kabilin-bilin, no? Nga diin usa ka na ka mga pamaagi nga makurap ang imuhang espirituhanon o mahimong magkasakit ang imuhang pisikal nga bahin tungod kay sa atubangan sa Dios hugaw ka. Una nga kami nga mga Covenant Missionary Baptist Church naga-practice mi og love cleansing kaluoy sa Ginoo. Aduna na mga solusyon nga sa oras makontaminated o dili malikayan nga adunay mga dili gusto sa Ginoo disentro gyapon sa mga katawan sa spiritual Israel karon kay kining maong kahugawan kining kalibutan nga atong gipuy-an danglog o gugaw kini og di ta makalikay nga mahugawan ta usahay. Muna nga salamat sa maong mga advice diin sugod pa ni sa 2nd century o kini nga maong love cleansing nga itawag kini og perpetual ordinance. Daghang wala nahibalo niini ngani walang uban ni wala nagpractice sa maong dakong rason behind nga mahugaw, no, sa kining gitawag nga kahugawan nga dili makita sa atong naked eye og ang Dios magpalayo atong gisgutan kaganiha kini nga maong mga practices gikasilagan sa Dios og giluod ang Ginoo sa diin nga nahimo ta nga ga-compromise. Busa mga kaigsunan no anang igong panahon ayaw kalimti ang ato ang main theme, the Gospel of the Kingdom. Ang ato ang subject karon Halloween og All Souls Day og All Saints Day og ato na tong i-categorize og wala na magiging panahon, so bye-bye for now.